Balitaryo. balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamatuoran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takda sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Vivo. Mayong hapon sa Buanga del Norte, mayong hapon Dapitan, mayong hapon Dipolog. Sa makausapan, yan usab kining inyong ubos nga alagad, Raymond Acopiado. Muban kaninyo hangtod na sa alas 5:45 karong hapon na aron atong ihatod nganha kaninyo ang balitaryo, mga balita ug komentaryo sa mga nagapanghitabo palibot sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, ilabi na adres Dakbayan sa Dapitan o dinha sa Dakbayan sa Dipolog. Tingali na baghuan mo akong tistingan kung ano man god ni taas-taas naman ang atong buhok dayon maglisod na ta o unsa ang pagpahimutang muna nga akong gibutang ang hidban pabag-ong kuan ba pabagong uso samtang nagapadayon pa kining ato ang community quarantine, di ba? Anyway, dili man ka ng akong buhok mo'y muhatag kaninyo sa mga balita, muhatod sa mga opinion kung dili ako man, kinima akong ba. But anyway, daghan tag-hisgutan karon mga kabibo. Ato sang ipabati katong tipik sa pamahayag ni Presidential Spokesperson o Spokesman Harry Roque kabahin na sa pabilin nga community quarantinas dinhi sa ato ang lalawigan o unsa ang mga pwede unsay dili dayon doon tay ipabati pud nga tipik nga pamahayag ni Dapitan City Administrator Wilbert Magallanes dayon doon tay report kabahin na sa lungsod sa Pulangco o pipila pa ka mga nanagunang isyu nga atong panagisgutan pero sa dili pa kana mga kabibo ato usa nga paminawon kini mga pulong gikan sa atong mga sponsors. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services nga naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede sila makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian ug bago kanunay nga mga pan, adtuan ninyo ang Jamea Store nga namahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Adto lang og pagkikitai sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot Jamea Store alang sa pinakamarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan na mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub. Anakin mahimutang sa magsakalidan sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag og libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay anay nga buhaton aron mawala ang naghinublang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili bakha kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghanang seafood, sugubat pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga kahigalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutang sa second floor sa MGM Square, duol sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, sugubat pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takta sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takta sa kagabion. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita. Adto lang ang Zara's Motorcycle Parts and Accessories. Gawas na pulido, gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa silay on-call ug standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Zara's Motorcycle Parts and Accessories na mahimutang sa National Highway Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Gipanag-iyahan og ginumala ni Sara Uy. Gidugo ka na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Balvar Street ug Martinez Street duol sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa nitibo, ang imong 115 pesos ang rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo, bukas gikan sa alas 10 ang takta sa buntag hangtod na sa tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila og galingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana og reservasyon, kontak ka sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tubag niya na pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon sigurado nga dili
kinahanglan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong inabox, litsong pabo. Muluto sa sila paklay, dinuguan, apil na ang packaging kung kini imo pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery, adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka og baboy, balbakua, nilat ang baka og baboy, bula-bula, Bicol Express, pansit og minudo. Nasad sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit canton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Nabaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders o mga putada, pwede ninyong makontak ang mga tag-iya na sila si Edmond Aguilar Lumacton o Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 o 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang taknas sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang taknas kagabihon. Kring Kring Lechon and Eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakailamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Nasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang gidakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong ihulat? Apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang taknas sa hapon hangtod na sa alas 10 ang taknas kagabihon. Chops Cafe ana mahimutang sa Osmeña Street, corner Padre Gomez sa Barangay Biyasong, Dakbayan sa Dipolog. Pwede sila makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawang nga dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tubagyana na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan sa Dapitan. Ang ilang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sugba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may imgihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan sa Dapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung lagita ka og lamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binagong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake. Ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Kini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangitag ka o ganihan ng mga pagkaon. Ito ang Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasag sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagkatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant na mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balik tayo mga kabibo sa makausapa maayong hapon kanatong tanan. Ang balitaryo hatod usab kaninyo pinagis may kabubuton ni Mayor Rosalina Nini Alusos, kang Dapitan City Administrator Wilbert Magallanes, Dapitan City Tourism Officer Apple Marie Agulong, kang Dapitan City Councilor Gabriel Cad ug Dapitan City Councilor Hope Harapan. Dayon pasalamat sa ang balitaryo ngadto kang 2nd District Board Member Julius Napingkit, kang Pulangco Mayor Ivan Hope Buyet Ulbis ug Pulangco Vice Mayor Alfredo Baitit. Daghan taglisgutanan karon pero sa di pa ta to ihatod ang atong mga lokal nga balita ato sang paminawon kining tipik sa pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Ang lahat po na probinsya na hindi kasama dito sa mananatili ang ECQ ay mapasa ilalim po sa new normal na tinatawag na General Community Quarantine. At yung mga low po na areas na mapapasa ilalim din sa General Community Quarantine ay mga probinsya ng Apayao, Mountain Province, Ifugao, Kalinga, Ilocos Sur, Batanes, Quirino, Aurora, Palawan, Romblon, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, Guimaras, Bohol, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Southern Leyte, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugan. Ano po ang recommendation sa mga areas under
General Community Quarantine. Ito po yung mga lugar na hindi na mapapasailalim sa ECQ. Pwede pong magtrabaho ang mga manggagawa sa Sektor 1, 2, and 3. Ito po yung gagawin on a work-in phase. Yung mga bata po, edad 0 hanggang 20, at yung mga matatanda, 60 and up, and high health risk, mananatili po sila sa kanilang mga tahanan. Papayagan po ang mall opening covering non-leisure shops. Papayagan po yung mga priority and essential construction projects na mag-resume. Papayagan po ang mga non-workers to go out to buy goods and services except those pertaining to Sector Category 4, yung leisure at mga kabataan. Papayagan din po ang public transport na mag-operate at reduce capacity at ang LGU po to enforce curfew at night dun po sa mga hindi manggagawa. For GCQ areas, General Community Quarantine, i-consider po ang reprioritizing ng SAP cash subsidy towards ECQ areas. Ibig sabihin, yung SAP po na para sa areas na hindi na po under ECQ, syempre po yung cash subsidy kinakailangan pag-aralan na ibuhos dun sa mga areas under ECQ pa rin. Yung mga GCQ areas, consider to allow na po yung high school, higher education institute, HEI school year to finish and give credentials to students. Sa ECQ and GCQ areas, bubuksan po ang mga paliparan at ang mga puerto para sa mga goods lamang. Yung option po to shift to GCQ sa mga moderate to low risk area by industry. Nagbigay po sila ng rekomendasyon na 100% opening para sa agrikultura, fishery, forestry, sa food manufacturing at lahat po ng supply chain including ink, packaging, raw materials, sa food retail, supermarket, restaurant for takeout and delivery only, mga hospital, logistics, water, energy, internet, telecoms, media. Yung option naman po sa GCQ, sa moderate to low risk area by industry, ang rekomendasyon po ay buksan from 50 to 100% opening. Yung other manufacturing po, gaya ng electronics and exports, yung e-commerce and delivery for essential and non-essential items, yung repair and maintenance services po, housing and office services. Yung option po to shift to GCQ in moderate to low risk area by industry. Consider po na buksan hanggang 50% on-site work and 50% work from home. Mga financial services, BPO, other non-leisure wholesale and retail trade, other non-leisure services. Yung option po sa low risk to moderate areas na buksan by industry, consider for 100% closure. Maski po low to moderate risk, consider for 100% closure pa rin dahil po ang mga transmitters ay kabataan mula edad 0 to 20, lahat ng eskwelahan. I-consider po ang late opening sa Setyembre except po sa online learning, yung leisure, amusement, gaming, and fitness, yung kid industry na tinatawag, turismo, all gatherings including religious conferences at iba pa, limited opening po ng malls at limited opening Maukanto, mga kabibo, ang pamahayag ni Secretary Roque kagabi human yun sa panagtigom sa mga miyembros kabinete dito sa Malacanang kauban ng atong presidente si Presidente Rodrigo Roa Duterte. So doon ay mga kausaban dayon usa dito ang klase gikonsiderar nga magsugod ang klase karon ng bulan sa Setyembre. But anyway, atong hulaton sunod semana kay ang mga local government units nini muhimo naman sad og mga executive order isip pagpahaom sa bag-ong kamanduan nga gigpagawas sa task force sa atong nasod kabahin na nining pagpakigbatok nato sa COVID-19. Pero malipayon ta nga kita murag medyo luag-luagan na. Pero sa gihapon ang atong mga kabataan gaedad taman sa 20 o ang atong mga mga katigulangan gikan sa 60 anyos pataas
ang dili gihapon pagapagawson sa mga kabalayan o magpabilin gihapon just balay kay lisod kayo og kini sila mo'y mataptan sa nasangpit nga sakit. Anyway, tama naman po og Mayo 15. Mga Mayo 15 tingali kining sa ako lang huna-huna ha. Kung di lang mausob kining trend dinhi sa tong lalawigan, kining Mayo 15 pag human niya na wala na. Di ba? So maghulat ta sunod semana mga kabibo ug unsay mga kabag-uhan nga ipatuman sa matag local government unit dinhi sa atong lalawigan sa Zamboanga del Norte, sa Dakbayan diri sa Dapitan ug Dakbayan sa Dipolog. Then gumikan lagi nining pagpakailap og mga piki nga mga balita, mga kritisismo ba nga gipagawas nining pipila ka mga ginsakpan sa grupo nila ni Uy diri sa Dakbayan sa Dapitan. Adunay kaganina atol sa mga nahaunang programa ganinang udto dinhi sa Radyo Bibo. Namahayag ang atong city administrator sa Dakbayan sa Dapitan kabahin na nining tabang nga ihatag sa ato ang Dakbayan nga dos katawhan. Anyay tipik sa pamahayag ni City Administrator Wilbert Magallanes atong paminawon. Ato hangyoon, ato ang mga kaigsuonan nga nagsabuag og mga fake news, naghatag og mga maot nga ideya nga unda nga lang sana ninyo. No, hangyo lang ko. Anyway, sa ngalan ng Mayor Rosalina Nini Alosos, makalao mo, makapasalig ko ako, makagarantiya ko in behalf sa ato ang Mayor nga walay hukos-pukos aning ato ang mga programa karon. Ihatag yun ni sa tanan. So, kanang giingon nilang mainta mahatagan tanan. Oh, hatag tanan. Mo bitaw ni nga kining ubay-ubay gini ato ang gipa dako gini ato ang pahat kay mao lagi atong gipaminaw ang hangyo sa tanan nga tanan pagatagaan makwartahan man o mapobre kay kita man tanan naigo aning maong krisis mo lang kining ato ang paghatag ron og tagsa ka sakong bugas og tangura ka manok akong balikon nga walay magmahaya ani walay malaktawan gud. Mao kadto ang tipik sa pamahayag ni City Administrator Wilbert Magallanes kabahin na lagi nining mga naglibot-libot nga isyu labi na sa social media nga gipakatap nining pipila ka mga kritiko, mga kaanib sa mga uy matud pa diri sa Dakbayan sa Dapitan. But anyway, ato na dungangag hisgot mga kabibo o sa atong mga kaigsuonan nga gusto mo salmot sa atong programa nga balitaryo, pwede mo text dinhi sa ato ang balitaryo hotline. Pwede mo text aron na atong tagaan og pagtagad kining ni ang inyong mga text nga ipadangat nganhi sa atong programa. Di ta magmakuli og di man nato mabasa gani tanan kay gumikan sa kagamay itong oras ug mga adlaw o sa sunod semana ato pong pagtagad ato gyapon basahon. Nya tong gusto nga mosalmot pwede ka mo text lang ha di manawag sa 0997-908-7063 atong usbon ang balitaryo text line 0997-908-7063. Ug karon mga kabibo, sa di pa ta mo padayon atong dawaton kining report gikan ni Ryan Uy. Mukabat sa 776 ka mga relief goods ang ipag-apod-apod na usab ni Mayor Boy Tulbis ngadto na sa magatawhang Pulangkohonan sa Barangay Bitlim, New Libangon, Sianib ug Sitio Bulwaak sa Barangay Silawi kagahapon adlaw. Diin kini tipik sa pagpadayon sa pagtabang sa magatawhan kinsa apektado nining nagpadayon nga community quarantine. Diin ubay-ubay ang mga nawad-an pangita ug panginabuyan kay baluan nga ang pundong gigamit sa pagpalit nining mga relief goods nga gipangapod-apod nagikan sa personal nga bulsa sa magtiayong Mayor Boy Tulbis o Just Mario Ulbis na bisan pa sa ginagmay nga tulo ka noodles o usa ka sliping bulad apan kini kinasing-kasing sa katuyuan magkatabang sa inadlaw-adlaw nga panudan alayon kini sa pagmahal ug pagbangga ni Mayor Boy Tulbis ngadto na sa magatawhang Pulangkohonon ug sa iyang pag-ingon Pulangko lungsod ko pinangga ka. Sa laing bahin mukabat usab sa 600 ka pamilya sa Poblasyon North Pulangko ang makadawat usab sa ikaduhang hugna sa relief goods nga gikan sa barangay. Diin adunay 5 ka kilong bugas, 10 ka itlog ug katunga sa tibok manok ang ipang-apod-apod nga nagsugod kagahapong adlaw. Kini may gibutyag ni Poblasyon North Barangay Captain Juna Panoril atol sa atong pakikinabi kaniya kagahapong adlaw. Gipasalig ni Kapitan Panoril nga tuna sa tanang katawhan sa Poblasyon North nga ang tanang pamilya makadawat o kinahanglan magpaabot lamang. Aning pamahayag ni Kapitan Juna Panoril.
mga katawhan sa Poblasyon North. Ani ana ay kaduha nga bat sa panghatag sa atong relief goods sa barangay ni Gikan. 5 ka kilo nga bugas, 10 ka itlog, half sa whole nga manok. Kani among pagasugdan ug karong hapon alauna sa Purok Aguinaldo. Dayon, mahumanin mo ni Kanta Group adlaw ka o dili? Dili pa, murag continuous taman siguro ni sa Domingo. Para magkalao magkatawad Poblasyon North na matagan sa Oo. Mahatagan jud tagsa-tagsa. Kada pamilya jud ni dili ingon bubong, pamilya jud. Daghang salamat sa imong report dong Ryan Uy. Dayon mga kabibo, balik ta. Human nining pipila ka mga pulong gikan sa ato mga sponsors. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services nga naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede sila makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pakitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian og bago kanunay nga mga pan, adtuan ninyo ang Jamea Store nga mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan, Sipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Adtuan lang og pagkikitai sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan na mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub. Anagin mahimutang sa Bagsakanidan sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay angay nga buhaton aron mawala ang naghinubrang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili baka kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghan ng seafood, sugubat pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga higalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutang sa second floor sa MGM Square, duol sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, sugubat pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takna sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita. Adto lang ang Zara's Motorcycle Parts and Accessories. Gawas na pulido ug gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa silay on call ug standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Zara's Motorcycle Parts and Accessories na mahimutang sa National Highway Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Di pa nag-iyahan og ginumala ni Sara Uy. Gidugo ka na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Malvar Street ug Martinez Street duol sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa nitibo, ang imong 115 pesos only rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo, bukas gikan sa alas 10 ang takna sa buntag hangtod nas tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila og galingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana og reservasyon, kontak sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tubag niya na pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal, Katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa Katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson, mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon, sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong inabox, litsong pabo, buluto sa sila paklay, dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery, adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, bula-bula, Bicol Express, pansit ug minudo. Gaasad sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit canton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders ug naputana, pwede ninyong makontak ang mga tagiya na sila si Edmond Aguilar Romacton ug Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 ug 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang takna sa buntag hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Kring Kring Lechon and Eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal, Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakalamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Naasad sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang idakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong ihulat, apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang takna sa hapon hangtod na sa alas 10 ang takna sa kagabihon. Chops Cafe ana mahimutang sa Osmeña Street, corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan sa Dipolog. Pwede sila makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawon nga dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tubag niya na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan sa Dapitan. Ang ilahang mga cottages gikan sa 5
500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sad sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sad sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sumba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may gihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa barangay Kalukanin sa Dakbayan sa Dapitan. Gidumala og gipanagbiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og gamian nga cakes and pastries, Your Flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binagong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake. Ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa Your Flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your Flavors! Kini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangitag ka o ganihan ng mga pagkaon. Adto nga Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasad sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanang pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagtatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant na mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balitaryo. Balita, komentaryo. Balik ta nagpaminaw gihapon og naglantaw kamo sa Balitaryo dinhi sa inyong Sibianan 99.3 Radyo Bibo. Kini ang inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado muuban kaninyo hangtod na sa alas 5:45 karong hapuna. Dunay pipila ka mga text messages atong gipili atong kining pagabasahon kini uban ini kagahapon nga wala to mabasa gumikan sa itong gihisgutan kabahin na ni adtong kaso nga giatubang karon sa mayor sa lungsod sa Labason. Matod pa nining text, Sir, dili na madudlan si Kimbo kay suportahan na ni Berto Oy siyempre der plak together mauna sila politikuha unsay angay anak nila alisda na sila kay wala manay kaluoy ihatag sa katawhan dili taguan dili taguan pareha diri sa Dipolog Daryl Oy o sa probinsya Berto Oy tuwa pa'y asawa Bilin Oy mas grabe ni di na pud maayo di man maayo abrigo nimo di man ta makapataka o kapasangil ni ini nga kini si Kimbo kini si Governor Oy si Daryl Oy si Bilin Oy gumikan kay di pa nato ni sila makuan samtang dili gini mahukman nga guilty sa korte, di ba? Dili ni pwede. So pasensya na, di nato tiwason og basa. Dayon matud pa diri sa lain nga text ang PUM o PUI sa Dipolog dayon ang ni siya si Dipolog nun matud pa niya nga siya dayon ang budget para sa Dipolog probinsya wala pod suluhon ra ay di po ta kaingon nga di biya pod basta-basta ning mahimo nato ha mahimo sa atong mga lideres pero magduda ang katawhan di ta mo mabasol nga magduda mo makapangutana mo og ahan ang budgets Dakbayan sa Dipolog sa lalawigan kumikan kay wa magud pud sila di man pud sila transparent mao na sila gani kita gahulat kita nga tubagon tas itong mga pangutana yon nagpadala tag mensahe nga mo interview pero wala na malibad. Sir kamangon ra na ang ombudsman sa mga abogado sa gobernador kaso sa mayor sa Labason dismiss na tingali pot di mo tamingon nga kamangon pero mangita magud pug paagi ha mangita gid pud sila paagi si bisan kinsa man nga akusado mangita og paagi
aron ma-dismiss ang nasangpit nga kaso. So depende na sa konsensya niya sa ombudsman o kinsay iyang tuhuan ang mga ebidensya, mga apidabit sa mga barangay opisyalis sa lungsod sa Labason o unsa, di ba? Lain pa nga text sa tutagag pagtagad, matud pa niya, it is unconstitutional and illegal to use or held privately other than use it for public purposes. This is an indicia of criminal intent. Indicative of criminal intent to use public funds if the same is held privately with a considerable period of time and without justifiable grounds. People of the Philippines versus Jeronimo. Murag iyan ang basihan doon na nahitabo ni nga nadesisyonan na sa Korte Suprema. Napailain, good PM Balitaryo, unsa kaha ni Guboy, dili kaha ni mag-atubang og asunto nga dili man tanan gisubay ang kasuguan ni Presidente Duterte. Usika og dili ma-terminate si Gob, dili kabalos nga iya tang gipagutman gikuraw nig agi, dili pod maayo. Ang abi ni kunimo kining niyang imo ang pananglitan magpasaka ka og sumbong kaso dili na ingon nga aron mo balos, aron mangayo kag hustisya. Ingon ana na siya. Dayon ato na tong biyaan tong kabahin na sa Labason aliata sa dirita sa mga bag-ong nga mga text nga nangabot. Good afternoon, sir. Kaning gihimo ba sa Dipolog nga kami paadtuon sa plaza para sa amelioration? Ngano man nga paadtuon mi didto? Dili day pwede nga ihatag nila na lang nila sa barangay. Mahimo man lagi sa Manila nga gihatod sa mga balay-balay. Unsa mang reason nga paadtuon mi sa plaza? Para painitan, para paantuson og pila, o para makita namo ang mga politiko nga musakay sa pagpanghatag sa pundo sa nasyonal nga kagamhanan. Bitaw pod plaza. Ug paadtuon didto manghatag, wara ba poy atop? Init kayo. Di ba? Init, sus, perting inita kayong panahon na. Then og mag-ulan pod, di mabasa pod. Then og ato sa plaza, nganong sa plaza dunganon ana nang ipanghatod ka na sa balay-balay dito sa kabarangayan kanang social amelioration fund para sa mga recipiente aron dito sila na magboto gaha sila padung dalaw na sa mga kabarangayan dili kay alas plaza giusog utaw na niyo pagunahuna kung panalitan tinuod ning text nga itong nadawat nga imo papilahon sa plaza init dayon ang social distancing sa tupa kinahalang lagyo naaman ni mo ibutang sa plaza imong painitan og gayo ang mga tao basin ba og tinuod ni nga kanang batod pa ining text nga gusto lang mo papel ang uban atong mga lokal nga politiko dias Dipolog ayaw pod o gusto gin mo mapapayil ato panghatag sa cultural center kay naara landong ra naray atop dili kay anong mas plaza bali laing text sir dinhi sa dapitan kining mga sakop ni Pandesal bisag unsa na lang ang isaway sa programa ni Mayor Nini ang akong pangutana kay ngano si Pandesal maoy kay ngano kung si Pandesal mao'y nakadaog na ay tabang madawat ang dapitanon dili ka pareha sa Dipolog nga dakong gutom karon si Pandesal man ang kanunay naa sa Kapitolyo sa kadako sa salapi sa probinsya dunay gipanghatag ang lalawigan pag-undang mo panaway kay inyo nga Pandesal walay gikahatag nga tabang kalinisan kisa kuning Pandesal tingnan nung gianggaan man po ni siyang Pandesal pero tinuod kining niya ang maong reaksyon sa usa ka texter na to kung imong hunaon
kining niya ang kasigig criticize ba kanong huna-huna agad ug imong itandi ang dapitan og dipulog. Purbida, kalayo ra kayo. Ang dapitan way hunong siging gasuportar, siging gatabang ngadto sa mga katawhan. Mientras ang dipulog, unsa may gihimo? Ha? Oh, atong i-consider ang lalawigan sa Zamboanga del Norte, ang dipulog, ang dapitan, ang wagubang kalungsuran, maayong pagkadala ang lalawigan, ang mga checkpoints nga gipatuman naagyod kay zero man ta wa magina kasulod nga COVID-19, pero di ana kana ba ditong basihan, kana ra ba di ay nga aspituha ang giingon sa atong nasyonal nga kagamhanan nga moy lihukon sa atong mga LGU officials. Di ba apil man asad ang pagtabang sa gigutom natong katawhan? Kung panangitan kining atong mga politiko sa dipulog, sa lalawigan wa gutma kay kining mga dunahan man na may sweldo kanunay ginadawat, na may honorarium, unsa ba kana diha? Ang atong mga ordinaryong katawhan ka. Muna nga kung imong itandi, dakbayan sa dapitan o dakbayan sa dipulog, parbida layo ragid kay tinuod ang dakbayan sa dipulog. Laing text, itong tagag-pagtagad. Good afternoon, Kuya Ramon. Kining mga sakop ni Uy, dini sa dapitan, nagkabuang og pangita og bikil. Aron matabunan ang wala pagpakabana sa mga Uy sa kagutom nga gibati sa katawhan. Naasay punto no sa niyang nag-text nato. Tinuod ba na? Kaya ganong maka criticize pa magid sila. Nga kung buto na unaon, makita man, klaro man kayo sa atong pahak. Di ba? Kung kinsay galihok o kinsay wala. Laing text nga tong tagag-pagtagad. Sir, mayang hapon. Kani nga gihimo sa DSWD sa Dipolog nga paadtoon mi sa plaza aron mo kubra sa amelioration. Dili na unta gamiton sa mga politiko. Kung ganahan gyud sila nga moangkon sa honor sa tabang ni Presidente Duterte, maghago sila og kuyog sa mga kabaranggayan. Dawat lang pud og limpyo. Nabitaw. Hinoon, pero wag kita kabalo unsay rason ngano nga anha sa plaza. Pero para nako, kung ako may pangutanon, ayaw na. Ihatod na nato nas barangay. Di na nato haguon ng mga tao nga mo anha diana. Kay sus Ginoo ko, di unya malikayan, malag duol. Di perting daghana kay matikita nato diag tag 5,000 sa social distancing daan. Di ba? Lain nga text nga atong tagaag-pagtagad, mayong hapon, Kuya Ramon. Kining ni ang tagadapitan nga magsigig saway kang mayor nini. Ako lang pud unta nga hangyoon nga paghatag unya sa tagsa kasakong bugas ug tagurha ka manok, di pud mo mudawat, di mo maulaw mudawat nga magsige mog saway. Ila, padawata lang po ninyo, ha? Kay matud pa ni City Administrator Wilbert Magallanes para manistanan, makwartahan, mapobre, tanan nga katawan sa dakbayan sa dapitan gumikan kay tanan man apektado. Di ba? Tanan apektado. So kana na lang tingali. Di na ta, ha? Di na ta magsigig away, di ta magsigig bikil. Pero dili ta mo pugnan kung gusto mong mo saway, mo criticize, inyo man ang katungod. Pero ato ipahimutang sa lugar. Atong sawayon katong mga angayan sawayon. Din ato pong tagaan og credit atong daigon katong angayan daigon. Alang niya ato ang mga text nga di nato mabasa karon gumikan lagi kay mubo raman ang ato oras ug di namang yod ato ning tagaag pagtagad. Sunod semana atong basahon ning ubang mga text nga nangabot karon nga di nato mabasa. Og lagi kay apiki na matong oras sa ngalan sa atong mga reporters si Mitzi ug si Ryan, sa ngalan ni Venice ug ni Kyle, kini ang inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado. Mingon daghang salamat, mayong hapon hangtod sunod semana. Mayong hapon kanatong tanan.
balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamatuoran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takna sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Bibo.